Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys, nalipay ko pag-ayo kay nakaabot ag among gi-order. Bog asa ni dapit gi-order online sa TikTok ba or sa Shopee. Nalimot ko guys. Nakaabot ang among gi-order guys nga makina sa tahi. Mo na ni dugay kay nang gipangandoy guys, naabot ra jud. Bata pa ko ane guys, nangandoy nagajud ko ni ining mga butanga. Kay lagi kay edaran naman, mahadlok man ta aning kuryente. Si Bunso mo ni testing guys, excited kay noon si Ja. Og dinhi guys, inanay nako nga ni gamit giwawag yun ako ang kuba guys kay kanus amang ko magtuon nga ni naman. Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys, niabot na among order gikan sa online. Ambot og gi-order ni Bunso ni, basta kay gipalitan ko nila og mini sewing machine matini guys. Og nalipay ko pag-aya ni guys kay bata pa ko nangandoy jud ko nga makamao kong manahi. Gamay ra gyud kaayo ako ang pangandoy guys, pero dugay pa jud natuman. Ida na lang kog 60 guys, niabot ning maong juteng pangandoy. Sige naman guys, kay at least natuman jud kay wa man ni makabot na sa una kay prioridad man ako ang mga bata pagpatungha nila sa eskwelahan. Ang ilang mga pangandoy guys may akong prioridad karon. Nahuman na mag-eskwela sa sekundarya ang akong mga anak. Nitesting ko no po kog pangandoy nga makabot na ko ni akong pangandoy guys. Mao ning naa na jud ding makina. Nalipay ko pag-aya ni guys kay di jud kabayar sapi akong kalipay ni ini kay maka tahi-tahi naman tag unsa atong gusto. Ga practice pa ko ani guys. Lagi kay idaran naman mahadlok man ko unsay teknik ani. Kini mga batan-on guys, murag kursunado jud. Init pagdugo, sila jud ni testing una og unsang paggamit nining maong makina. Ni tan-aw ra ko ani guys. Sagol ang akong gibati ani guys. Wa ko kasabot sa gibati guys nga sa akong juteng pangandoy niya na jud sa akong atubangan. Gimuntar na ni Bunso og iyang gipahilo na guys kung unsay mga angay buhaton. Nagsukod-sukod pa mi anig unsay mahaom ani nga angayan gyud buhaton aning maong butang. Di man ta kamao guys og dili gyud ni maato. Balag maguba total ato man. Balag mga balik ning dagom kay ato man. Way problema ani. Di pagkinsay mo gamit ani basta kay mag-practice ta
Labi na sa mga nanay nga sama nako, di na kay po kaklaro. Murag kapoy na kaayong tusok-tusok og kanang dagom guys, kanang dimano bitaw napak-tapak. Kana na lang ako ang gibuhat guys. Total makapanugo man ko nila og unsay angay ipatuyok. Pero mangandoy jud ko ani makamao guys kay aron din ako maglisod og tapak sa uniforme sa akong bana. Panahon siya ang pagpamanday. Ingon man sa mga bata guys. Sukod-sukod, sukod-sukod. Cute kay tan-awon guys. Lahi ra gud itong makina nga kanang dimano. O lahi pud ni kay kani siya. Malalin-lalin mo nimo bisan asa ni. Pwede ra isod nimo og bag, dadon nimo sa opisina or sa bisang asang dapit guys, madajud nimo ni siya. Ready to gamit na ni guys kay munta na tanan, tanod, dagom. Basta kay igura ka ani mo kunik sa kuryente or doon na po'y para sa tiil. Murag imo ra namang pinduton ang sa tiil, mo andar, mo gana na ning maong makina. Pwede po og imong tusok-tusokon sa imong mga tudlo. Ang pikas kamot po, pwede ra po mo guide o unsaon ang pagpadagan. Basta kay unique yun yung maong makina guys. Naadik si Bunso ane. Katawa-katawa si Ja oh. Murag na excited pud mi guys kay siya rin nakamao kami wa. Kata-katawa lagi siya oh. Matahi na jud kuno ang iyahang brief or shirt nga dunay buslot. Aga akong gipraktisan ani guys ang punda. Gama kog punda guys. Moy akong gipraktisan kay mar simple ra maning punda. Ato makita si Bunso guys nga nagpatuyok atong tan-awon. Nangatawa mi ani guys kay wa man mo tuyok. So sa og niyag pindot sa kuan sa pedal. Halagang nilulitli. Nangatawa na lang mi ani guys. Amo laging giobserbaran og giunsa ni. Stila ning ignorante lagi ta. Nakatawa lang ko sudong na hong anak guys. Niya na guys, nituyok na. Nangatawa lagi mi ani. Arang gito nang humuuta ani guys kay naguba na ni among naong anig pailin-ilin na ara ba skilid ag starting ani off and on. Ginoo.
Otro po ning ahong bunso, suhito mo tayo nig off and on, kay anad mo na siya sa makina sa pambot. Nangataw. Namuot ko ganin gatan-aw, oy. Usa po ko gibasol guys, kay tudlo-tudlo ko na di ko no pug ko kamao. May pa kuno siya kay nakamao pa. Murag ni hangin-hangit po ni si bunso ba? Tinuod yun guys, maka-addict. Kay halos naman mitanan ani mo testing og gamit ani. Maka-addict yun tinuoray. Murag ang kuwang namo ani guys kaning ang pag master cutter naman ani. Pero sayang raman tingali ng mga punda, mga kortina, gawas ng mga sinina. O ka ng mga tapokon bitaw guys, pwede naman ani. Di man yung lisod basta naalala ato makamao jud ta ani kadugayan. Halos din mahawa si bunso ani guys. Mo nang analinga lamang pod ko. Ang problema ani karon og madaot ni kay wa para ba ni uwil? Wa na ko uwil eh. Wa pa may makapalit og uwil ani guys. Amog jud ning uwilan kay aro labi na kay duol mis dagat. Apalitan gini na kog oil. Ang tinuod ni guys, hadlok kini siya kay makina man, aw no, kuryente man. Hadlok og musutoy-sutoy. Malimot tag istorya-istorya niya madutan sa tong TL bitaw. Maya pa tingali ring kamot tingali kaning pindot-pindoton sa kamot kay TL. Kag malimot to si tag istorya gataan atong kamot aning makina, wa pa siguro matay ini atong mga kanang mga tudlo. So safety jud guys kining naara sa ato ang kamot kay sa TL. Pero og dinalian mas nindot pud ang sa TL. Pali, ano po, liso na po. Tuy, arsa to. Kinanagiya sa pagkatuon pa. Down. Diya nga, mga dako, ganyan ni, para ma-plaster. Mo lagi. Di tay pagana anak nga ba? Ayo jud hugta ang pagdira ng panapton kay aron di mahugot. Tumoy. Sige naman. Bahala magamay. Kay aron di mapare-aring nanubra. Gahi humok si Alex kumaan. Mura po kagapambot anak deha. Kargo. Balik ka putol. Taas sa putol kay banganon ra karon dili mapa. Ngana ba very good is kuan. Kanang ngilit-ngilit gamay. Balik ta pud aning. Ayo sa bira kay Pwede laing color nga. Laing color nga tanud ba? Para bagay-bagay ba lain color. Dai tay lamia si Alex bay. Sige saka. Nana Na mahug oh. Be, ano kay kwan serious? Naka-reels na ka. Isa ka katuliso lagi kay. Sana mo nagsaka. Sige.
Dira. Ay, ayaw sa, ayaw po ka. Sige, may bira pa. Bira pa. Ikaw ko'y bira. Mabali o dagong. Di ani dapit kay ibangan man na. Ay, anak lagi. Ibangan magani nato kay aron dili ni siya mo hushos. Oh, Saan ja. naman yun? Ba Aja siya pag atras abante kay atong sa ilalo magubot. Paus na po. Di, kailangan, angay, sorry, mataason, nagkubot. Kaya nagkabantay ko ng uban. Katurmidya na. O pa. Kapit na. Oy, alas 3 na siya ko. Medyo na lang mag-aho ang hinilutan na ako'y remembrance. Kumuangay og naay mga kuan na hogoy mga souvenir. Saan mo na? Dito sugod ana ibabaw na. Ikuan pod nga kana masako pod bang Isod, lagi kay, ukir, glapad kay maana mo kunay, mapatag mo. tanawa ri o wa man sakop nimo. Gusto ko, Dapat ang tagod ni Kana ba? matabunan anak ba ana. Oo. Na imong bana-banaon yung matabunan si Dia. isod mo. Sige lang ya, okay ra. Iwi kay, angay na mo ni pang toal ya, siguro nga, pan mo. Kuan da ini ulansangan ni ane no. Na nabuhasot na ka oh. Di, sa kuana. Ha? Pwede rin nabot nga no kung parang mo ungot. Ibanga sa nang kuan na gunting be. Sunod na. Madara na. Maka-adik lagi ni mga bagong butang. May gulaman kay mo ay maadikan ningon ani oh. Kana mo Mga nga, marag dako, nagsod, okay ra, sa ingani. kan basta kay asa kan basta ani gyud ka mag-agi. Gilid. Dili gyud nimo na siya tapak di gyud nimo na siya padung pati iba pa dyan. Kaya ron di mo kan. Wa gani ko bog asaglak anang tudtud ana na. Ana tapati anang pagtudtod anag musupak bitaw. Ayaw hugta amir. Gusto mo ni di, marag ipa. Kani si Ja, kadto bitaw si Ja, dapat to si Ja. Yan na ana lagi. oh. Ana si Ja kibali. Ayaw pagnilit. Ngilit. Na. Og nangilit ka tanawa ra o ni gawas. Ano na Ah, dapat oo, di. Abot pasabot Ako, darling. ako ko kasabot mo. Ito nga ana, murag. Ito nga ana, sige. Ana. Angay dito, kabasan ko. Oh, ari na. Mo lagi. Nagubot mi aring among kalaki ay. Na. Angay din, dako ni. Dakon lagi. Uy, ninganga gari. Hihi. Pati. May kape na ka? Kapi lang di. Wade mo kape na ka dyan na day? Kuan to. Parang Ano yung dyan na ba? number ni Ipin. Nining timer guys, ako na gud ang ni Upwirit. Makamao-mao na ko guys. Di na murag na-release na akong kuba. Murag naligo na ko ang kagalingon guys. Ako anang yung gipangahasan pag gamit ang maong makina.
Kalis Ginoo na ho na nakalahutay ra jud ko guys, nawa nagkulba sa kong dughan kay gasagol magahong gibati niini. Nagpasalamat jud ko guys kaya nakagama na jud ko og punda. Gi-share lang na ako ning maong video guys kay nalipay jud ko pag-ayo gaw sa uban. Kay mama jud ni ako ang gipangandoy sa una pa jud sa gikaungon nga nako sa unahan guys. Gamay pa ko ani nangandoy na ko aning maong butang. Ug wa mag senior citizens guys, di ko makaabot aning maong gamit. Kay lagi sa gikaingon ko na sa unahan, prioridad na ko ang kuan sa mga bata pagpa-eskwela nila, bisag mga secondary ra sila, sa ilang pamisti, sa ilang pagkaon. O soban pang pagkipanginahanglan sa akong mga anak sa mga bata pa guys. Dito gibubon ako ang mga pangandoy nawa. Mo na karon, dagko naman sila. Matuman ang akong gusto guys kung unsa akong gustong panganduyon. Kaya wa naman ko yung mga batang gagmay. Mga minyo naman halos, murag usa na lang tingay akong sakop guys. O kini si Junior. Kay kini si Alex guys. Murag sayo manig minyo guys. Og nining time guys, ako nang tapuson ning maong video og ako magpasalamat kaninyo guys sa way post nyo pagtan-aw sa akong mga videos og salamat kanyong tanan Luzon, Visayas ug Mindanao kutob sa gibot sa akong social media. Ako mayon guys, bye-bye.